Good morning! Yan ang bunga ng Carabanthus. Yan. Carabanthus. At saka bunga ng Sikwa. Here. Sikwa. Fresh na fresh. And then, yan, maraming gabi, oh. Yan, maraming gabi. Yan. Ito pa, oh, malaki. Yan, malaki. Yan pa yung isa, oh. Ayun, yung isa, nakatago yung isa. Ayun. Yun siya. Yan, very big na yan. Very big na, very big. And then, tingin tayo sa kalabasa. Ayun, no, malalaki na yung mga kalabasa, oh. 1 2. Yan, nag-yellow na, nagdidilaw na yung kulay. Yan, saktong-sakto na yan. Gulayin, yan pa. Yan, very big kalabasa, no, tulo kabuok yan. 3, and then another. Ayan pa, dalawa. Yan. Yan. Alis ka nga dyan. Ikang tuta ka. Ayan pa, oh. Yan, laki-laki na, no. Yan. Sinong gustong gumulayin yan? Yan. Sarap-sarap niyan. Tsaka meron pa. Yan, may talong na, oh. Yan, isang talong. Yan. Mapaiyahang pagbunga, guys. Ayan yung sili. Sili. Very hot na today, very hot na today. Ayan pa, oh. Ang dami pala, oh. Ayan pa, oh. Yan, laki-laki na. Wow. Wow, laki na. Meron pa isa. Meron pa, yan. Yan, ah. Wow, kadami. Ito pa. Meron pa. Init-init na. Yan, meron pa isa. Meron pa nga yan, isa. Wow. Ito, pakita natin yung isa. Yan, meron pa. Ang dami. Oh. Ang dami. Ang daming bunga, guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 pieces. Ayan yung mga gulay na batong. Yan, oh, mga batong. Yan. Yan ang mga batong. At saka yan yung pula na talbos. Yan pa nga bahaba ng batong. Yan. Yan, guys. Yan yung mga limon, guys. Ayun, may ipakita ako sa inyo na saging. Where is the saging? Yan. Yan. Saktong-sakto na yan kuhunin. At saktong-sakto na yan lulutuin. No? Ayan. At aalis na ako. Going to the house na. Ang daming kalabasa, guys. Puro didilaw-dilaw na. Sarap na gulayin yan. Yan, mga alabati. Yan. Fresh na fresh. Yan. Huwag kang maingay dyan. Huwag kang ingay mo dyan. Lalaki ng Gustong-gusto ko na tong kunin. Laki na. Yan, oh. Okay, bye-bye. Yan na. Ang daming gugolay.